Diri kita sa itong nagunang balita mga kasama kay nakadawat og tabang pinansyal nga ayuda ang mga apektadong lungsod sa Maguindanao del Sur atul sa tugon ng Pangulo Special Financial Assistance alas 9 sa buntag Miyerkules sa Pebrero 25, 2026 sa Presidential Guest House sa Panacan, Davao City. Ang maong kalihukan gipangunahan ni Special Assistant to the President Antonio Ernesto Floyrendo Lagdameo Jr. isip kabahin sa direktiba sa Malacañang aron matabangan ang mga komunidad nga grabeng naapektuhan sa pagbaha ni antong ulahing bahin sa Oktubre 2025. Gidawat sa ayuda nga 60 million pesos ang musunod nga munisipyo. Mayor Vicman Montawal sa Dato Montawal nakadawat og 10 million pesos samtang tag 5 million pesos sab ang nadawatan nila Mayor Dato Ibrahim Mangundadato sa Buluan, Mayor Omar Ali sa Dato Salibo, Mayor Basir Uto sa Dato Saudi Ampatuan, Mayor Feder Owen Mangundadato sa Mangundadato, Mayor Abdila Mamasabulod sa Pagalungan, Mayor Raisa Langkuno sa Paglat, Mayor Bay Maruha Ampatuan Mastura sa Raja Buayan, Mayor Milen Dimalna Ali sa General SK Pendaton, Mayor Alan Dato ang senior sa Sultan sa Barongis ug Mayor Dato sa Jida Andre Ampatuan sa Sharif Saidona Mustafa. Ang tabang pinansyal ipahinungod alang sa rehabilitasyon ug pagbangon sa mga lugar nga nabahaan tungod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Sumala pa nga ang maong ayuda kabahin sa mga programa sa gobyerno aron mapaspasan ang recovery efforts ug masiguro nga makabangon gilayon ang mga apektadong pamilya.